Welcome to my channel. Kinsay dunay mga mama diha o mga lula. Kini akong mama. Mostly magpa-massage gini siya. Then ako kasagaran may massage ni mama. Kay bugnaw man ni iyang batang, iyang pako-pako, bukton, nanana. Then papila niya iyang bitiis o lapa-lapa sa pagpa pisil-pisil. One day nakahuna-huna ko ang aking dalon si mama dito sa paghatag ang services ng aming massage, hoping nga malipay si mama. Dili lang kay si mama, taga na akong kaugalingon niya ma-relax. Labi na ang akong mga habaga kung bation ako nga adunay something nga tungod sa akong pagpunay og duko-duko, mga lami kay siya, pislit-pisliton. So na then ako na lang sa gidas ang akong pagmagpunay si Harry aron sa siya maka relax po. Kay kini si Harry magpapisil man pud ni siya dayon dagduol kay magpapislit Lain pay ato. low ikot niya si mama no kay panagsarasod siya maka like this one. Ako siya hindi pa tanong dito pagpili kung sa ganahin hinanay yun kan ako siya tissue. Hinanay yun siguro na ang mama labi na magunahon na ba siya anong kayay maka-afford kanya kung anak dili ra ba ni manager pero malipay ko ni mama magtanaw niya nga magpili. So kung na siya mapilihan nga nindot ako ganahan inana ba plain kung unta makagusto siya na okay ra. So maghihapon kapag hapon yung shoot. So night time na uyog ni mama. So ako siyang i-treat. And then kita sa pagkalusahay mga himuot sa ko kay kanihan ni sa lumpia man yung ganahan yung ketchup saan niya pagkas ketchup o ay manaagli sabi niya agli di nakaklaro si mama ba wala saan naman himuot na lang then sila sad si Harry so malipay ko kung maka ang ilang mind no makuan sa na-divert kaysa sige tanaw sa mga kayang gatunon daw sa balay nga way pagkatapos sigilag ko sa balay no kasi pagkatapos pero si mama ganahan ako maka-relax. So mao ni akong sila si Harry ako silang gi-invite no kaning sa dog show na may dog show. So ako silang gita tanaw ani may na lang maka-relax sila diba nindot na sa tan-ang kay mga cute tan-awon. So ma-relax po ka nya usa sa akong purpose nga aron maka-appreciate sad si mama nga nami dog although among dog usara na og usa ka anak. Then pag humanaan na malipay ko nga sila sa makapabugnaw sa ako sa silang gidala. So dili lang kay sige ato bang sa balay and of course ako pod no ako sa di-enjoy. In the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Proverbs 3
to 6. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe.